Padayon gapon siya, dito sa kuan, dito sa kumbento, mura siya buang. Yan naman, padayon gapon yung mortification, maamay siya mga kaubang madrid kaya man maayong gapon siya. diha. Katong katogon Katogra. Kantahan ako. Pahulay nga dayon. Libre ra. <laughs> Mitaw. ta atong basahon ang atong ebanghelyo pag-usab. Ang ginuo man kaninyo. Ang Santos kibang Ebanghelyo sumala ni San Mateo, Unya, mibiyak sesus ni Adtong Dapita og miaddo sa kayutaan duol sa mga syudad sa Tiro og Siron. O sa kababay nga taga-kanaan na nagpuyo ni Adtong Dapita mi kaniya og mituaw. Sir, anak ni David, kaluyiin taon ako ang akong anak ka babae giyawaan o nagantos antos pag-ayo. Apain, wala mo tubag si Jesus. Miduol ang iyang mga tinunan kaniya. O mingon, papahawaa siya. kay nagsunod-sunod siya kanato. O saba kaayo. O niya may sesus, si Jesus. Ipadala ako nga sa mga nawalang karnero sa nasod sa Israel. Apan miduol ang babayi ug miluhod sa tubangan ni Ser, Sir tabangi intawn ako, mengon siya. Si Jesus mitubag, dili husto nakuhaon ang kalanon sa anak ug ipakaon sa mga iro. Ang babayi mitubag, tinuod ka na, Sir, apan bisan gani ang mga iro Maka kaunman sa mga mumho nga mahulog gikan sa lamisa sa agalon. Sa Jesus mitubag kaniya, "Inday, pagkadako sa imong pagsalig, matuman ang imong gihangyo og niadtod ayong gutlua na ayo ang iyang anak." Ang Ibanghelyo sa Ginoo. Palugban lingkod. God is good. God is good all the time. Atong pakpakan ng gino'o. Mga igsoon, nga ni Adin Hikaron, daghan sa atong katalingban, nga doon na sila'y gahom-gahom. Doon na sila'y yam-yam. Doon na sila'y orasyon. Tino'o dili. Kanus anak mapasa panahon nga hapit na mamatay si lolo nga albularyo. Tinoo dili. Kinsa may nakadawat og pasalod? Timan ini mo magda og kagubot sa inyong pamilya. Musimba mo, Niyadunan mo'y gahom-gahom ang tinuod sa labawang tinuod kitang tanan, aduna niya'y gahom gikan ni Kristo. Dili ni gahom-gahom, pero wak na to, magamit ang gahom ni Kristo, nga iyang gipaambit natong tanan. Kinsa na kaambit? Tanan nga tinunan ni Kristo. Ningon si Kristo, mihatag siya gahom sa iyang mga tinunan, Mateo, Marcos, Jess, the whole chapter. O iyang gihatag ang gahom sa iyang mga tinunan. Una, pagsangyaw sa may balita. Ikaduha, pag-ayo sa tanang mga masakiton. Ikatulo, paghingilin o og... mutuo pa mugyawa. Uy, mutuo pa ba mugyawa? Nya kita mo Tanaw mo si yung tapat. Hastil tiki ano. <laughs> Kining maong gahuma gihatag niya sa iyang Hoy. Kinsa ina aning gahuma? Iyang mga tinunan. Pero in hierarchy of authority, mas taas ang obispo. Sa to, in hierarchy In a hierarchy of authority, taas ang obispo. The fullness of authority is in the hands of the bishop. Amen? Amen. Naatay bishop dire. Amen? Mao si Bishop, Midel. Atong pakpakan si Bishop Midel. Our CEO. In hierarchy, mga gudang simbahan, ang pinaka nakadawat sa fullness of authority from Jesus Christ, is the bishop. Munang gitawag siya the fullness of priesthood. Kay di man makaordina ang pare. Pwede din makaordina ang pare. O pare. Nili. Ang ra. So, dunay hierarchy of authority. Sunod sa obispo, kinsa? Uy, Sunod sa obispo kay hierarchy of authority man eh. Sunod sa obispo ang sa? Pare. Ginsa mo to inyong giyawit, di ko kadungog. Say, albularyo. Why labot ang albularyo? Next to the bishop is the clergy. And next to the clergy is the faithful. Kitang tanan. Nalipay ba mo? Kung sa may gisulti sa taong ginoo, sa Mateo 28, di Sinoybe, ang iyang sugo sa iyong mga apostoles pang lakaw ka mo, sa tibuok, kali, butan. O himuas sila, nga akong, mga ti nunan. Usa kita nakadawata og authority gikan ni Kristo. Ang mga laigo, ang nanay og tatay dunay natural authority over their property. Over their family circle. Ingon ana ka powerful ang atong mga tatay, ang atong mga nanay by virtue of their baptism. Kanun sa sila ng kadawat o authority? Pangotana, nabunyagan na ba mo? Wow! Mo nang gahum ni Kristo, paambit niya nato, pinaagi sa sakramento. Inay mong tapad, nabunyagan na ba ka? Check. Amen. Nabunyagan na ba mo? Pero sad to say, wa magamit sa mga ginikanan ang ilang natural authority. Nga man? na-contaminate ang atong pamilya tungod sa paganism. Kung maning paganism, doon na natin kaugalingong Diyos Diyos. Ang inyong building, business establishment, inyong mga beach resort, inyong mga negosyo, inyong gisandig sa Diyos Diyos nga iring. Kung saan iring nga, Fader? Kanang sig pangamay. Para asa man ng iring nga, Fader. Paswerte na, Father. Piganism. Ang iring gitapadan ug Buddha. Tinoo dili Og ang iring kita pagan kita padan og baki nga nag tangag og sinsiyo. Paganism Tinoo dili ang inyong mga punsiras, Fonsu Tanawa yung punsiras. Tanawa. Dunay dragon! Uy! Simbolo na sa demonyo ang dragon. Basahan ninyo ang pinadayag. Dose! Gidesign pa ang dragon. Sud sa balay. Uy! Kinsa ng dragon! Pinandayag duse mao ka na ang bitin nga mao ang serpente sa daang kasabutan kinsa nang dragon ang yawa tanawa ang inyong punsiras ang inyong punsiras mga bato pang-attract ni sa swerti fader og sa energy Shhh. Ang ilang terminology karon dili na sapi. Ang mga new age movement karon dili na sila gamit og sapi energy. Inig suot na ko na kong bracelet father mo energize ko. Oy. <clears throat> Mahal ra ba kayo ni father? Ang term nila ron, energy power. <laughs> Lahit naman mo tinanawa na ako. Paganism, an animism. Ang sabi animism. Ang animism, mauni ang maghalad sa mga espiritu nga naa sa kahoy. Diwata di wind agta white leading na ito nakakita na ba mo white leading nga ito yamu ato dayo na mga pari ni ining mga <laughs> espiritu tonto, Mato sila og unsay ilang isulti ninyo magihaw mo og puti nga baboy Ani mise? tinoo dili nganong nangasakit mo naka sipa mo og diwindi ila na nang sa di ta kakita nila di sila imulikay nakasipa mo o oh, kanto anak sa ingkanto inyong naligsan ang bayad puti nga baboy puti nga manok anong puti man sad kay puti tag itlog <laughs> animism maunang nakontaminita dili. Kung masakit kita, mag-ani kita og mga guk kining gulay, mag-ani kita og mga palay, mag-ani kita sa atong kaumahan. Unsay buhato ninyo? Magdiwata mo, manawag mo sa mga diwende. Agta mga espiritu nga naa sa kahoy, espiritu nga naa sa bundo, espiritu nga naa sa bukid, espiritu nga naa sa kining kuiba. Nagpasalamat mininyo inyong halaran. Unya way asin. Tinoo ani mizam. muna, Matinga ka, active sa parokya, pero why kalinaw ang pamilya? Nasa'y uban nga nabiktima sa mga false apparition, false visionaries, false charisma, false gifts. Kung false visionary, mo ni akong isulti ninyo ron. Katugo na mo. Okay pa mo? God is good. God is good. All the time. Naunsaon aron nita mailad nining mga false gifts nga naa sulod o gawas sa simbahan. Asa mga false visionaries na sa imong tapad. <laughs> ang mga false apparition. Pagbantay mo ha. Aron dili ta masaag ni ini. Unsa ibuhato nato? Ready na mo? Uy. Mingon na uban, Father, maghiling taron. Why healing mahitabo? Go to the sacrament of confession. Paanwent mo sa inyong pare. Sacrament of healing ng confession and anwenting of the sick. Unsa sa'y tawag, sacrament of healing, dili killing. Kay uban mahadlok mga umpisa, baghadlok maghadlok kay pangtiwas kuno na. Dili na pangtiwas, kun dili pangluwas. Amen. Tanang pari are healers. Atong papakan tong mga kaparian nga uban nato karon. Si Father Joseph Rimihia, nakiguban nato. Father erudito, school, uban na to ato pakpakan. Si Father Arturo Loayon, uban niya po na ito ang karon. Si Father Warren Parameo, unay na dugang na to. Si Father Charles Espanyol, oh, natay taga Espanya, no? Kauban na to karon. Salamat kay mga fathers. So sa kamot sa kapaarian ang healing. Shh, taminaw mo. Tanang pani basta mo dawat mo sa sakramento, labaw pa na ni Father Darwin. Amen. Atong pagpakan ang sakramento nga gibilin ni Kristo sa atong simbahan. Unang dunay laing tinuuan diri pamalik damos Katoliko. Uy, kaya ang simbahan katoliko ang tinuod niya simbahan, ang original nga simbahan, kay ang iyang edad, 1,991. Uy, huwag mo malipay, ana. Ang Iglesia ni Cristo atong July 27, 110 pa. Atong simbahan, 1,000 991 years old. Atong pagpakan ang atong simbahan. Nga gipakamatyan ni Kristo, gipakamatyas mga martir, inya imo lang ibailog bugas. Wa kay klaro. imulang lang ibailo sa sardinas. Imo lang ibailo sa scholarship program. Dawata ilang bugas. Dawata ilang sardinas o noodles. Ayaw dawata ang ilang piki ng simbahan. Amen! Atong papakan ang ginoo. Mupalit mo og sanina branded, original. Tinoo dili. Okay, okay lang, <laughs> Fader. okay lang, Gabon. Branded man. Mopalitbog palit karasones original amen mopalitbog sakyanan original amen nga imong simbahan pike <laughs> kinapikian tinukod lag tao so, suko na ko naku, mga pastor. Pasensya na mo mga pastor ha. No? Truth hurts, but it doesn't harm. Amen. Nakaroon sao na to dili ta mailad nining false prophets nga perting daghana kugihan kaayo manakanaka sa atong balay. Tinoo dili. Ang mga Katoliko pitok-pitok lang mata. Abogado, engineer na ilad sa mga mini nga magsasangyaw sa atong panahon karon. Nidaghan sila ang gitabangan, ang tinuod niya simbahan. Kung nang mata na taron, ayaw na mo si katog niya. Kung <laughs> <laughs> sa inyitabo ron, tanawa tong Olympics, sa inyitabo sa Olympics, yaga yaga yagaan nila ang Last Supper. Panahon nga mag ang mga sap satanista, satanic church, mangawat sila o consecrated host. Nga anong ariman mo mangawat sa simbang katoliko? Nga anong di pa man mo mangawat dito sa iglesia ni Kristo? Nga anong di pa man mo mangawat dito sa saksi ni Jehova? Di interview na ko ang satanista nga na converted na to miaging mga tuig. Niingon sila kay wailaing simbahan nga tinuod. Tanan nga consecrated host tinuod na na lawas ni Cristo Father O isagol ang usa ka consecrated host Father sa libuan ka an consecrated host mailhan nako Father kinsa ang consecrated host Matod pa sa satanista nga nisurrender surrender diri sa ministry of healing and exorcism nganong ilang atakihon ang simbahan Nagpasabot na nga obvious. Ganon dili nila atakihon ang mga Muslim? Hoy. Ganon dili nila atakihon ang Allah? Ganon dili nila atakihon si Buddha? Obvious. Ila yung atakihon ang tinuod. Kay si Kristo, matuod niya Dios, matuod nga tao. Amen. Atong papakan si Kristo. Na karon aron ni Tamailan ini mga false visionary nga naa sa sud ug naa sa gawa sa simbahan mga false, false prophets usa ba to na ningon ang si San Juan sa 1 John chapter 4 verse 6 ilista e ninyo 1 John chapter 4 verse 6 palagi mo maglista labog swertres ipabalik pa ninyo <laughs> Niingon si San Juan, Iksoon we belong to God. And anyone who knows God, listens to us. Ano sa to? Anyone who knows God, listens to us. Namati namo. While anyone who does not belong to God, refuses to listen us. This is how we know the spirit of truth and the spirit of deceit. Kung saan ay sign di ay sa Espiritu Tonto o sa Espiritu Santo, ang mga tao nga iya sa Diyos mamati sa mga apostoles. Kung to? Ang mga tao nga iya sa Diyos mamati sa? Unang kinahanglan, doon na apostolic tradition. Apostolic tradition connection. Muna nga simbahan, one of the marks of the church, kayo doon ay four marks of the church. Pilay marka simbahan? Opat. Unsa man ng opat ka mark sa simbahan? Nga one holy Catholic and apostolic. Muna gitawag tag apostolic church. Unsay tawag sa, sa simbahan katoliko? Apostolic Church. Ngano man? Gitukod kita sa sukaranan sa mga apostoles. Nakaroon. Unsa'y highlight. ani kinahanglan Kinahanglan mamatita sa pagtulunan sa mga apostoles. Muna nandunan tayo apostolic tradition. Ang mga pastor, wa na sila'y apostolic tradition. Ang katoliko ra. Atong papakan. Ang simbang katoliko. kinahanglan maminaw ta nila. Unsay sign nga iya ka sa Dios, maminaw ka sa Apostolic Church. Apostoliko nga simbahan meaning ana do na tay connection sa mga apostoles. Nga naman, tanang dose ka apostoles gilubong sa basilika sa iglesia katolika. Grabe no? Ako inun bitaw mga pastor, pastor. Unsa may tinuhuan nimo? Mingon tong pastor, saksi ni Jehova. Pangutan na pastor, kinsa sa dosi ka gilubong sa simbahan sa saksi ni Jehova. Wa. Rog si Judas Iscariote siguro. Parang mahimo mong apostolic church, lubong daan, daog na ta ng mga katoliko. Amen! Pakpakan na to, ang mga apostoles nang gitawag ta Roman Catholic Church. Ano? Uy. Ingon tong pastor, Father, sayo mo dapat Philippine Catholic Church, dili Roman Church. Gano man, kagita gitawag tag Roman Church in communion to the faith of Peter. Unsa ano to? In communion to the faith of Peter. Nga anong kinanlan makonekta ni Pedro? Tungod kay si Pedro dito gilubong sa Roma. Uy. Asa gilubong si Pedro? Mo nang tua ang atong Santo Papa. Atong pakpakan. Ang atong Santo Papa si Papa Francisco. Og bonang nang gitawag ang maong basilika, St. Peter's Basilica, mo altar sa basilika. Obos ana langob, katakoms, tua dito. Centro jud, mo ni ang lubngana, mao ni ang altar, ubos sa altar sa St. Peter's Basilica, tua dito ang mga bukog ni Pedro. So apostolik ta. Grabe no? Nga anong kinahanglan makonek man ta ni Pedro? Among the 12 apostles, si Pedro ay nakadawat og Yahweh. Ikaw si Pedro, ibabaw din ning batutukuron ko ang akong iglesia, bisa nang sa si imperno dili makapukan ni ini. si Mingus Kristo, Pedro, ipaduplikit ang iya withdraw. Hatagis kibuloy. Asa na mas kibuloy ron? Nisaka sa langit. Kay siya ang anak sa Diyos. Siya <laughs> ang the disappointed son of God. Ang dabaw ro banino. Na na bakus <laughs> balwar tingki buloy basig membro mong kibuloy. Kalimot kong dabaw man masih ni. Basi din ini. Ah, okay ra. Mamatay ta, matay. <laughs> Kantahan ako ninyong pahulay nga dayo niha Tagniya Huwag ang kahayag nga way pagkapalug Mudan ang kaniya Nakaroon Ningon ba si Kristo? Pedro, ipaduplikit na Gai si Felix Manalo! Wa gani sila kadawat og duplication. Unya igo na sila mangangkon. Amen. Ayaw mo pa ilad sa mga mini nga propeta. Mini nga magwawali nga ni daghan sa atong panahon karon. Amen. Magpailad pa ba mo? Atong pagpakan ang Ginoo. Kinsay atong paminawon? Niingon, balik ko na ko or masabta ninyo ang suwat ni Apostol St. John. Apostol John. 1 John chapter 4 verse 6, we belong to God. Balika. And anyone who knows God, kusga. Anyone who knows God, listens to us. Kinsay paminawon? The apostolic tradition. Not only the apostolic tradition, but the apostolic church. Kinsay apostolic church? The Catholic church. Amen. Ang pangutana na minaw bata sa Catholic church. Oi. <laughs> Napadayon. While anyone who does not belong to God, come on. Nangatug na. Balik, balik, balik. While anyone who does not belong to God refuses to hear us. Dili sila mamati namo. So, ang pinaka karon, ang example, doon na kay vision. Doon na kay gift. Pero wak kay spiritual director nga pari. Example, ang imong gift. Managna na ka. Mauna ang nahitabo ni sister. O ni pinakanindot nga, well-documented nga, nga possession. O sa kamadre. O sa kamadre nga na sud sa ka katuig. Pila? Grabe no? Madre na na ha? Uy. Yan yung mga tapad. Madre-madre ni <laughs> Na basahon ang yang storia Well documented na yung na ani sa libro ni Father Sikia, volume 3 spades, false gifts, false charism, false mysticism, false apparition. Bantay mo ha? Kay usahay mo appear si Mama Mary para dito sa Bohol ang among pagatpatan na purmag berhen. So ang mga Katoliko nagtapok dito, naghawak dito sa pagatpatan. pinag mo dire. <laughs> Ni as yung mamamiri patir Sa asaman na patiro Purma yung mamamiri Tuan na dito mga CWL <laughs> Legion of Miri Ano sa ato tapagat patata <laughs> Makasama mo man dito tas birhins pagat pat <laughs> Kaya mga false apparition Maghimo sila kagalingong parokya Maghimo sila kagalingong kapilya Aron di na mumuad po Sa pare. Hoy. Na karon, Kuya mariha kay ni Ad Tomas, pari. pare. Mura pug authentic ya vision. Kun kinahanglan ta og obedience, listening and humility. Asa man ta muhatag sa to obedience to the hierarchy, to the teachings authority, to the magisterium. Na The study of discernment, mystical phenomena, whether they be of divine, demonic, or human in origin. Sa ito pa mga aparisyon, mga milagro, pwede na siya divine, ikado ha, demonic, ikatulo, human in origin. Gama-gama rasa tao. Kung challenge na to, ayaw mo too dayon. yun. Nga, sa mo too? Kung doon na na'y official statement ang simbahan. Nasabtan? Nga, man na yung devotion? Approve ba na sa simbahan. Nga, pila na kanumina imong ginuminahan. wala na kay tog. Pader, wala na kay tog, pader. Unsa man ka, madre, minyo, minyo ko, padir. Kana gitawag nag spiritual addiction. Hoy. Kanang imong devotion, spiritual addiction, naglikay ka's trabaho sa balay. Naglikay ka's imong bana. Naglikay ka's imong responsibilidad kay kung mauna wa na unta ka magminyo. Nagmonghe na unta ka. Wa tay uniformity sa atong spirituality. Amen. Karon, pwede siya divine in origin, pwede siya og demonic, pwede siya sa human in origin. Gamak-gamak lang sa tao para siya makasapi. Sample, doon ay naitabok dito sa Luzon. Nga ang iyang imahin sa berhen ni Hila. Sos, ang mga katuliko, na mamukpok silang kasing-kasing, naghinulsul silang mga sa, naghikap-hikap atong imahin sa berhen, kay nihilak si Mama Mary. Pero pag ando pa pag-examine, it is just a human in origin nga kabuang. Butangan din nilag paluha-luha. Kinsay nagbutang? Ang maong tag-iya sa Santos. Labi no? Tulod ini. ni. Pwede demonic, pwede siya divine. Motong apparition sa mga dito sa Fatima, divine to. Kaya naman, doon na may official statement ang santo. Papa. Munang, kung doon devotion nga mo, mo tumaw, unang pangutana ni mo, parang ma-protektahan ta, gi-promote ba ni sa authority? Okay? Nawa ka promote sa authority pag duha-duha na. Nakaroon. Arin ni Sugda na nato ha? Ang storya sa kinabuhi ni Magdalena of the Cruz. Forty years possess ang maong madre. Nahimu pa dyong mother uh, superior. Ano sa na? Mother superior sa Franciscan. Well documented ni nga possession. Ako masaon na. Ready na mo? God is good. All the time. Sister Magdalena of the Cruz was born in Cordoba, Spain in 1487. Tataod na. tungod sa iyang kasikat, bisag bata pa siya, naghimo na siya mga talagsaon nga milagro. Now, But for now, little Magdalena is just five years old. Imagina ka, five years old si Magdalena. And she is already known in town for her remarkable devotion. Buutan kaayo ang maong bata. Five years old. Sig simba, bisag waay misa mo, simba siya. Kay remarkable ang iyang pagka kristyano. Parayin Karon, not long after her fifth birthday, She is praying inside the church when she hears music of remarkable sweetness. Then a beautiful young man nagpakita niya. O kining mao nga balita na broadcast ni sa ilang mga newspaper. No? Manandunan ko na yung sakabata ang algipakitaan ni Jesus Christ. Okay. Little Magdalena is living a simple life. Ah, uh, simple kayo siya. Unya, hearing the story, some believe it was Jesus who appeared to Magdalena, Sister Magdalena of the Cross. Magdalena remains of exemplary modesty and conduct. Buutan jod. why ikasaway. Sabi no? Uy. Di kabuak og plato. <clears throat> o na ang history ni Magdalena. O doon na siya continue visions. Magpakita niya kanunay si Jesus Christ. Uy, pagbantay mo ng sigpakita ninyo, no? Hindi na nimo mutuo na Para yon ta. Okay. One after another. Yep, pagbantay mo kung sigpakita ninyo ang birhen. Shhh. Kunya, siya na'y magbuot sa imong kinabuhi. Sigpakita ninyo si San Miguel. Mag-uban-uban -uba ninyo. Usahin mo, sod ninyo. Pagbantay mo, sudlan na mog anghel. Sudlan na mog ninyo. Pagbantay mo. Sa inay tabo niya, this attracts the attention of many so much so that one day she flees her home to take refuge in nearby cave where she once again falls into ecstasy. Mutran siya ba? Mawa siya yung kagalingon. Inigpakita sa malabirhen, ipakita, na, nasikat na siya. Kaya nga naman, gawas nga magpakita niya si Jesus Christ. Kaya okay, okay oh. Sa itabu niya. When she awakens, di bang makatug siya, kay ecstasy man, she discovers that she has been miraculously transported back to her bed by her guardian angel. Uy. Matug siya ning dapita. Kay mo lagi siya ato siya sa cave. Ato siya sa langob. Kay nag-ecstasy naman siya. Nagikyas po siya sa mga tao, pati na naghana. Inigmatan niya, tuan na siya sa iyang kwarto. Kinsay nag-transport niya, iya kunong guardian angel. Tanawa ha? Nagpakita na si Jesus Christ. Yan ka doon ha? Dadun siya sa mga anghel. Mawa siya sa iyong kagalingon. Timanin niya ha? Kung nahitabo ni ninyo karon, mawa mo sa inyong kagalingon, inigpakita sa anghel. Magbalitad-balitad na mo. Masaya mo na mag-otso-otso. Hoy! Mag-ecstasy na mo, mawa na mo sa inyong consciousness. Sa, niya, ang ginuubaya ang Espiritu Santo, dili na mo sa inyong will and intellect. Ano to? Ang Diyos, ang mga anghel na tinood, dili mo sa inyong will and... Hoy, ano sa'yo di ilabtas, ginoo? Kay wa mo niya ang robot. Kinsa ray mo hilabot sa will og intellect? Wailain lain ang espiritu tonto. Kumo ni na itabot ni sister. Padayon ta. Soon a person whom she believes to be Jesus appears to her to her and asks her to somewhat moderate her asi tisisem. Sa so, to pagganahan na siya magmadre. Padayon ta. She flies to the church to thank Jesus. And on the way, meets a man with a severe illness who asked her to lend him her hand. No. Usay na tabo atong maong lalaki nga iyang tapinan sa kamot. Matod pa when he stands erect. He had hardly climbed a few steps or walked when he stands erect and with great surprise and excitement, he dashes through the whole town crying out that he is healed. Yun na say gift of healing. So, kanus ang nagsugod ang iyang gift of healing? Sa dihang dunas na siya ay false apparition. Kinsa'y nagpakita? Si Jesus Christ o iyang guardian angel. O nakadawat din siya, power of healing. Itong lalaki nga di nakatindog, ay ang ipandungan siya kamot ni Kalit Laglokso-Lokso. Muna katong mong tao nanabi, talag bata, na nabi, na talagsaon kining bataa. Doon na kini talagsaong home. Okay, napatuo mga tao. Soon afterwards, Like Jesus after the cure of the blind man, Magdalena is subjected to all sorts of interrogation to discover any subterfuge foods, none of which can apparently be found. Not long afterwards, a mute person also allegedly received his speech through her intercession. Dunay among iyang gipasulti. Grabe no? Money false gifts of healing. O niya nita bo, daghanak ay mga tao magpahiling niya. Daghanak ay tao yang hikapon matumba. Daghanak ay mga tao ngayang hikapon mga ayo sa ilang natural illness. Punang, nang nitong 1497 sa edad siya 10 ang iyang gibuhat, iyang gipreserve, iyang virginity. Ramay no? Di basta-basta. Nagpabilin siyang ulay. Dagang nanguyab niya, wak niya sugta. Kaya iyang ihalad ni Jesus Christ iyang kinabuhi. Kaya nagtuo siya, kaya nagpakita niya si Jesus Christ. O niya, wa siya magsulob o tag as na sinina. Magpapuok-puok, wa na niya. Kay iyang gi-preserve iyang purity, chastity. Bu buutan jud siya, di ba? Na karon. Inig, inig adto niya sa iyang iyang kwarto, naghimo siya penance. Extreme penance. Grabe nga pinitin siya. Iyang gilansang iyang kaugalingon. Imagina ka, iyang gilansang iyang kaugalingon, iyang doha ka tiil, iyang gi. Gilansang kay ngano magpasakit siya para sa Ginoo, para sa kaluwasan sa kalag sa mga magkasasa. Ining kalib grabe no. Oy. Og tungod ni ana gitawag siya the living saint. Kita lag saon iyang virtues. Nakaron. Nasakit siya. Grabe man, yamang gi nahutan sirutog hapit tumautde og ang tanan yang samad ni appear si Jesus Christ. Why doktor, doktor gi paayo, gi ayo siya ni Jesus. Kita man yang mga ginikanan adto. On the Esther, matud pa dinhi, the bedridden siya. But she says that it is Jesus himself appeared to him and has cured her. So, giayo siya sa iyang mga samad. So, ang na-amaze na, na po. Hala talaga sa unyo ni bayhana ni. Kaya naayo siya. O nagpakita niya sa Jesus. Giayo niya ang samad ni Sister Magdalena of the Cross. Muna kita kitawag siya Magdalena of the Cross. Nga naman, andam siya mo andam siya mo ambit sa kasakit ni Kristo. Nga karon. Kay 10 years old pa man siya. O siya mo dai mo mu, mo, mo mo sa pagkamadre. Sa adlaw nga siya mo receive of first communion. Na first communion ba? Wa siya pakan ni Jesus Christ. Sulod sa tulukabuan. Imagina ka. Wa si kaon Sulod sa tulo ka buwan. Muna na amaze na ang mga tao. Himurag nilabaw pang upang Kristo? Porte de Israel kung si Kristo. Siya three months. Pagbantay mo na kay palabuan ni Satanas ang gibuhat ni Kristo. Extreme. Penance. Kung so, sa niya mga egsoon, ni hunong siya ug kaon sud sa buwan. Unya sa adlaw nga siya mo kalawat na. Musa gibuhat niya. Wa siya mo sa pare. Ngano wa siya mo sa pare? Dili na kinahanglan kay si Jesus Christ na ang nipakalawat niya. Grabe no? Uy. <laughs> Imagine ka na one ni pare. <laughs> Kasi Jesus Christ na ang pakalawat niya. Onya sa 16 years old na siya, daghan kay siya extraordinary healing. O na napuno na ang balay niya sa mga tao. Hikapon lang niya ang mga di kalakaw makalakaw. Di ba ka maamay sa anak? Tibook, Spain, known siya. Part of Europe, known siya. Bisan ang mga hari. Sila si Emperor Charles. Yun ni si Father Charles, no? <clears throat> Imperial Charles V. Mo mm. konsulta mm. niya. Apil ang reyna sa Spain. Imagine ka? Mo nang daghan kay puno ang ilang balay. Mo nang sa 17 years old siya. Prenta. Mo ni well documented nga. Imagine ka 40 years ago niya possession. Hastang mga pari na ilad. Hastang kardinal nila na ilad. Sayawa, because Satan is master of deception. Sa mga hari, mga politiko, ni duol na niya. Grabe no? Na padayon ta. Sa 16 years old na, si Magdalena, Sister Magdalene of the Cross, ang tanang mga tao nga palibot niya, gitawag siya, the living saint. Grabe no? balaaning maong babay talag sa uni hasta mga 16 years old pagod siya unya extreme ang iyang penance iyang bunalan ang iyang kaugalingong maguan siya ba mortification bantay mo ng mga tao nga magmortify panahon sa kwarisma mo na yung buhaton la dugo dugo pertindaghan ng dugo Unya matinga sila. Kano matinga ang mga tao? So at adlaw mawa ang tanang samad. Hoy. Ningon ang mga tao living saint. Ang mga pare living saint eh. tanawa magagas-agas ang dugo. So adlaw mawagtang tanang samad. Hoy. Ang mga pari, pitok-pitok matang pari. kini kinik na Talag sa nga babay. 16 years old siya. Yeah. Nga tiba ni ni her wounds are miraculously healed the next day. To everyone, great surprise. She is healthy and everything about her seems wholesome. katandog ang ya mortification. Sunod. Sa 15, 04, 17 years old na siya. nag si Magdalena nga magmadre. Okay? Kay devoted ba siya? Pure. Maamis pa mo sunod. Tau-tau din Ron. Maamis mo sunod. O siya ni Sister Magdalena. Og na, na member na siya sa Franciscan. Oh, dito sa Cordoba, Spain. Unya Padayon gapon siya, dito sa koan, dito sa kumbento, mura siya buang. Yan naman, Padayon gapon ang mortification, maamis siya mga kaubang madre keng ano man maayo siya. No? Unya unsa pa ibuato niya? Magpasaan siya cross kada adlaw. Uy. Grabe ang yang sakripisyo pasaan siya cross. Unya kada jung bugat nga cross maglibot si libot siya sa kumbento. Pasag di lang kunyo sister kay ako nang gipahinungod para ninyo para sa mga kalag sa purgatorio. Grabe ang yang pagpasakit. Unya inighuman niya pasan tanan nga mga madre. Hagkan niya ang mga tiil sa mga madre. Mm. Sign of humility. Grabe, no? Sus, ang mga madre po, nagpahaw-kaw, buuta naman niya. oy. <laughs> <laughs> ano Unya, anakasak sa mga madre, kainihunong siya gaon para niya ang akong paggaon maura ang lawas ni Kristo nako pila ka tuig siya way kaon kaon kinsay di mabuang anak ang iyang mga kaubang madre ningon she is a living saint amen ang iyang lang extravagance grabe is extraordinary ang iyang severe ang iyang penance na after a few years as a postulant postulant to siya 15909, at the age of 22. She already had a reputation for sainthood. Para sa iya, mga kaubang mga madre, talag sa unkinis, bless ka kay na ay sister Magdalena of the Cross, din hi jud sa Franciscan order, gipadad ang buhi nga santos. Sabi no? Ornya sa iyang perpetual vow. Ang tabo? Ningon ang mga mandre, ato siyang ilain. Kaya talag sa unsya. Pero duta ilang lang kumbinto tungod ni Sister Magdalena. Nga naman, nagbaha ang donation. Uy. Nagbaha ang donation. Pero nilang natuwa. Unsa may itabo sunod. Mauna nga, uh, ang naitabo, sa inyong perpetual vow, ang Archbishop Jod Maoy nihimo sa solemn perpetual vow ni Sister Magdalena of the Cross. Nga mo? Pagkanta o kerye a lesson. Kerye a lesson. Diba? na stunga. Nakita sa mga tao ang salampati. Nga ni sa abaga ni Sister Magdalena of the Cross. Na-amaze na po ang uwis po. Wow, murag si Jesus Christ. Di ba? Iyang gimimik ang nahitabo ni Kristo. Nagikan kini sa babaw nga atop sa katedral. O ilang gitanaw sa kini balik bagsaka ang mga tao ni Tanaw sa Salampati ni abot nga dos panganod. Labi no? Og ni close ang pananod. Muradyog, ito panahon ni Kristo ba? So na-amaze, pag-ayo ang mga katauhan sa Diyos tungod ining maong madre. Nga tungod sa iyong talagsaon, nga hiyas mga egsoon ni Sister Magdalena of the Cross girecommend ang mahimong mother superior. Kung ni makikisunan makiksunan kaysa may mother superior, luoy kay mga madre. Nga gipaal sa og cross sunduga ako ninyo. So, mga madre in town, kada adlaw nagpas a cross. Paitaan niyo. <laughs> kaysa na may superior. Onya usa sa iyang penance, kuyog okay, iya penance. Ayang penance kinahanglan musunod mo nako. O kung duna mo'y mga sa ako na'y mohatag din yung penitensya. Kinsa na'y mohatag nag penitensya? Siya na. Onya ang iyang penitensya kinahanglan kada may usa ka madre ni, ni kumpisal niya dunay sa guilty ka sister. Ang imong penitensya sister mauni, magkamang kater. Kung sabi ni Tabo, ani, magkamang, o gawas ka magkamang, while well, nagkaon. maginaka, ka. Nagkamang, unya. grabe no? Asam na, Nara. Pakamangon niya ang mga madre while nagkaon. Hoy, asway ko ninyo kamang, nagkaon mo, no? Sig kamang. Padong sa kitchen. Grabe, no? O nga, doon na siya yung power nga, Mone, usas na, obserbahan sa mga madre. Mone, lang na naobserbahan? Sometimes, they are curious... They listen not far away and often hear a sim gentle muttering of unknown words and also moans of suffering too. Doon na siya mga language, mag-speaking in tongues siya. No? Mag-sulti siya lang laing lingwahe. Nakaroon, unsa mampod ang lain nga gasa niya. Doon na siya mystical gift can predict the future. In 1515, she announces the death of King Ferdinand for the following year which comes to pass, as we're told. Iyang gitag ang kamatayon sa hari. Ngunit na tinuodsad. Nakaroon, muna yung makasyak ninyo, kaya sa March 25, 1518, unsan yung tabo? Nabuntis si Sister Magdalena of the Cross. Hoy, nabuntis si Sister Magdalena. Unsa man mana Annunciation, Solemnity of Annunciation. So niingon na ang mga mga madre, nabahin ang mga madre. Ningon ang mga madre Laro naman jud ka iyong dako ng tiyan ni Sister Magdalena. Dili na nato ni Malimod. Nga dako man mga kural kisa mo po'y musod na to. Nga gawas-gawas. Nga sa radyo'y pasangin na to, ang pari nga iyang kumpisalan. <laughs> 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 ang pari may tag-iya, ene! Eh. <laughs> kay nabuntis man. O bingon, si Sister Magdalena, mga sister, paminaw mo na ko, lalang ni sa Espiritu Santo. Says, ang Espiritu Santo nagpakita nako, ko, o ang anghel nagpakita na nga na mahimo kong inahan sa atong manunubos. So naglalis na sila. Naabadain, mabasa sa Biblia, nga magpakatao pag usab Si Kristo. Oy. doon na ba birth of Christ, wa man? O na, nang ilan na yung gisumbong sa arsobispo? O na, gipaad to nilag midwife, mga doktor, kay gipa-check si Sister Magdalena of the Cruz. O ilang na mga kaigsunan, virgin pa si Sister Magdalena de Cruz. Nasyak sila Og napun na po sila, kini is a mystery. Di na matugkan. Kining bayhana unique jud Living saint. Samot na po nila pagdaig di. Sister Magdalena of the Cross, healer. Onya na vision makigsulti ang Ginoo, magpakita ang mga anghel. Onya grabe kay mga finance. Sa inatabo mga kaigsunan, nang anak si Sister Hastang Arsobispo ni daig sa iyang kabalaan. Hastang mga pari ni daig sa iyang talag sa gasa, gikan sa Espiritu Santo, Nailad ang arsobispo sud sa 40 katuig. Uy! <laughs> Arasobispo na ha, giilad sa yawa. Pari ha, giilad sa yawa. Unsa may implication ani? Dili ta mo to. Dili ta mo adto. Hoy. Ingon tong pare, unsa ni? Eh? Anong du may tataran aning akong magbisa ta? Anong din na may tataran dere. Ingon putong mga tao, na itataran father kay na atan awang tataran father na pur magdagway ni Mama Mary. Sa so, mga tao po nagkakahok dito sa tataran. Nya mo sa pay tawag ani. Berhen sa tataran. Luuyas <laughs> no, ba mamiri oy? Kanun na nagitadtad. <coughs> yun ana, para yun, ta. Kapag kumaman, nang anak siya December 25. Oy. Kanus ana tao ang Ginoo. Kanus agi ko ng Ginoo. March 25. Ikasiya man mana. December 25. Ningon siya, nagpakita na kung anghel o si Jesus Christ, ang Espiritu Santo, wa na kinahanglan na o doktor. Kay mo siya o siya ang mupa gawas sa anak sa Diyos. Hoy. O tulok kaadlaw. Dito si Sister Mari Magdalena huwag kauban sa kwarto. Pila ka tuig huwag kaon, ang iyang kanon rakuno lawas ni Kristo. So na amaze pag-ayo ang mga tao. Nya, pila istorya mga kaigsunan, ito shortcut kay katugo na mo. Niabot si Father O ka exorcist po pari, Si Father Nara. Na. Ang pani si Reverend Father Hawain of Cordoba. Masa ibuhat niya mga kaigsunan. Kaya nasakit naman pag humani ang panganak, nasakit man sa grabing sakit si Sister Magdalena of the Cross. Nikuha siya o dagom. Iyanggi e butang ang dagom sa holy and exercise water. Og iyang gitusok, nagnam naman ang lawas na sakit man siya. Kaya gitingil na siya sa si demonyo na nagpailan niya nga si Jesus Christ. Ibao mo, perting react sa mga yawa. Ang sa mga yawa mo ni, ang nisod niya. Mauni mga yawa nga nihatag niya false vision, false charism, false gifts, And false apparition. Uy. Madrini. Nahimong mother superior sa Franciscan order. Kung nailad niya ang tao nga payos kaayo. Yan ang nailad ni siya tungod kay way background sa official teaching sa simbahan. Amen? Because knowledge is kung to, Knowledge is power. Nga wakay knowledge. Kili-kili power na niya na to. on sa na itabo, makiksunan. Kinsay ngan sa mga demonyo. Nga nagpaila. Nga siya si Jesus Christ. Doha kabok demonyo suod sa lawas. Nga mautoy makighilawas niya panahon. Nga matug siya. Uy gitawag nag spirit of incubus kining mga espirituha makigrelasyon sama ka na og siya mo'y amahan atong iyang gisabak kining duha ka demonyo gitawag nag spirit of mo na maka maka nga gidas inkanto tinuod na spirit of kung laki ang inkanto spirit of incubus kung babae ang inkanto, spirit of succubus. Kung sa to, kung lalaki, kung babae, dapat nang utana na mo. kung tiguang ang inkanto, Fadir, spirit of nikopus. Nasya. <laughs> Kay tiguwang naman. <laughs> Ito, kumidya rin na ikatulo, ha? Nakaroon, during series of exorcism, mga kaigsunan, gi sa demonyo ang iyang ngalan. Ang ngalan sa demonyo mao si Balban. O ang usa nga demonyo si Patorio. E during exorcism, magpaila-ila ng demonyo. Mingon ang exorcist, In the name of Jesus of Nazareth, tell me your name. Mingon ang yawa, I am Belshebul. I am Asmodeus. I am bell Mga demonyo na, mga high mo, anak? Si bell tapulan. Uy. Nabay, tapulan din eh. Maulik rag mukaon, kaon. Duwag, duwag, cellphone. Ang ilang Diyos, si bell Sloth. Si Asmodeus. Kisan is Asmodeus. Mauni ang mga tao nga daghag Kabit. Hoy, kisingan sa demonyo sa mga uwagan. Eh, sorry, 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 sorry. Akong sa, akong sa. Si Asmodeus, kanang daghang mga bayi. Uy, daghang, kabit. Every port, report. Every place, replace. <laughs> Kinsay Diyos nila, mao si Asmodeus nakinis Asmodeus di ay, o ni Simba ni Asmodeus, ay, pamina mo! <laughs> Inig abot des impyerno, magtuwad ni ang unas obos, ang iyang kinatao nas babao. Nga naman, labaw pa ang ilang kinatao sa ilang utok. Ayaw mo kaguol sa inyong mga banang nga ni biya ninyo. Yan naman luoy sila, ining abot sa impyerno, magtuwad. <clears throat> Kinsa may mo illustrate the ba, kaya ba ninyo magtuan? <laughs> ining uli ninyo suwaye. <laughs> Lalimba. Muna ko na inyong mga bana nangabit, ayaw mo pa ni Maus. Kaya kung nangabit sad mo, magabot mo dito. Naadik ka dire. nako kinsay ginoon nila si Asmo Dios babay versus babay oy Asmo Dios lalaki versus lalaki nan kailan mo kay di gusto si Asmo Dios opposite ang itudlo ni Asmo Dios sa gitudlos Ginoo ang Ginoo go to the world and Go to the world end. Ngayon mo multiply para ita akong laki versus laki. Hoy, topang. Magpinseng. Babae versus babae. Unsa na? Magdampa. Munang opposite ang isang nyaw ni Asmodeus. Ayaw mugsanay. Hoy. Okira, tumboy og bayot. O kira. Tumboy, o, kira. <laughs> o kira. Lahit naman mo tinanawan nako, no. <clears throat> Bahala mo. Si Lucifer, garbo, dili na patudlo, mana pride. Ang demonyo ken ikaw ra kanunay sakto sa imong komunidad, sa imong pamilya, ikaw ra'y sakto Lucifer. Di maminaw sa uban. Uy, garbuso. Si Belfigor. Ah, si Belshibol. May dungog mong Belshibol, no? May na nasa gaspel. Si Belshibol is gluttony. Sobrang nga kaon. na ah, kaon. na, ah, ah. Kay, bantay mo sa kaon, ha? Uy, kay daghan rong namatay nga way kaon pero kami mga pare namatay tungod sa kaon nya no give jabitik na Hala, kao tabis. Lum, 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 lum. Kao humba. wala kaon tabes kaon ba kung wak mo ganay sa yung pare pakan og humba tamis ayon na mog petition <laughs> nasabtan <laughs> pakan a Panahon sakat sila, gamay rin namatay sa espada. Pero daghang namatay sa kutsara. <laughs> dili o dele. ako dito sa bukid. Mingunan ako mga parukyano, Fader, ganun di naman Wa Huwag manay kanon imong gikaon, Puro na sudan imong gikaon, nag ka, Fader. Sa so wala. Yan nung gamay na mga kaon, Father. Sa bata pa may unsi man may kabuok. Kaya nga papa mo darog buntag, mo daro man gabi eh. mo nang naunsi me. Mo nang tungod sa kapubrihon, mga kaigsunan, puro po suda, kanon. Ang among kanon, imagine ka makakaon ramig magluto. Uy. Makakaon ramig maglungag puro na kanon o nang napari naman ko, daghan man pagkaon na mangwi koron puro na pud ni sudan <laughs> sobra nga kaon sobra nga inom ang ilang demonyo nga nagpaluyo si Bill Shebul oy inay hey, mo tapad dako kag kaon <laughs> di nakamanalin sa imong kauban, Bill One of the, the greatest, di ba niya? Let your food will be your medicine, and your medicine will be your food. Pumina mo. Let your food will be your medicine. Ako bitaw mga kauban na nagko ng tiyan. Ano no? Ayay. Delikado na ni. <laughs> Fasting is the best medicine. Hoy! Ano na diabetic naman taron? Sala kaon. Buntag utuhapon. hapon, Bisag na to kaon gi hapon. Una ko mga kaubang pare, parihan ako gid daghan kay maintenance. Nga man, kaon. Hoy! Inay mong tapad. ayaw ayo palabig kaon. <laughs> Kayo kalimot panahon sa Katsila gamay may ray namatay sa espada. Hiruddag daghang namatay sa. Oh. Timan ini, ikontrol inyong kaon, normal inyong kolesterol, normal inyong sugar. Suwaye. So, Hoy. Nindot kay inyong lawas, ga'an kaayo. Let your food will be your medicine and your medicine will be your food healthy nga mga pagkaon. Sige mo kaog noodles. Sige magka, og kaon o mga preservative. Doon mga preservative food. Uy. Ah, dalit Atak kantahan og pahulay nga dayo ni hatag ni. So, yun yung mga pagkaon nga healthy. Manang gusto tayo destroy sa demonyos ato appetite. Manang si Kristo, Grabe kaayo siya o control sa iyang appetite. Kung nang itudluan ta sa simbahan during during kwarisma, fasting. Ang uban po, di mag-fasting. Fast eating. <laughs> o sa inita bo taas kay sugar, taas kay kolesterol. Fasting. Gusto mo, mo normal tanan inyong kuan? Eat healthy food, not processed food. Amen? Nalipay ba marong gabi una? Nya exercise. Na 30 minutes mo, ganana, ka? Ah. Ah. Sigig, higda, sigig, lingkod, dili, wa, ma, what activity. Ah, 30 minutes. Lakaw-lakaw ka. Kana, the best na. Ma-extend mong kinabuhi kung mag-exercise ka. 30 minutes a day. Kapag ang nita, hindi nakakalakaw, anak sa kwarto ni mo? Tanaw ka YouTube. Lah, simple God. Ugh. Gaan ka imong lawas. Amen? pa exercise, kaon paghumba, litson, ah, patay dali, <coughs> daghan ka yung sakit, unang tanawa imong gibog aton sa imong height. Monay tan monay paning kamutan nga makuha nimo. Daghang sakit maayo. Amen. Onya magpainit ka, sunlight, exercise, healthy food, dili processed food. Amen. Pero abot man tas food. <laughs> Tungod ni Bill Shebol. Kini silibyatan libyatan si Gernig Kasina. Di jud malipay. Kay puno ni Kasina. Mo success iyang silingan. Ah, ni Sis lagi na. Nag-drug -nag siguro na. Naninda siguro nag-shabo. Imong uton, Kinsay nagpatuyo, anak, si Liviatan. Sengan? Kaya ang di ka malipay nga mo success ang uban, mo improve ang uban, nagpaluyo nga demonyo ana si Libyatan. Kuli mo nang tanawon, ego tang tanan, apil ning nagwali. Per unang na ego. Ayaw mo kagool. utro ning na ego ning nagwali. Nangangin ra ko ninyo. <laughs> kitang tanan kay ang kamatuuran makigsunan sama sa espada nga duhay suwab ang, ang kamatuuran ang pulong sa Ginoo sama sa espada nga duhay suwab naigo ang nagwali igo pong giwalihan oy <laughs> asaptan ninyo Mingon mo, ako yung giigo anong pariani. Di na yung kumusunod aning pariani kay ako yung giigo anong iyang wale. Iyang tok diya. Laptanon. Hoy, excuse me. Utroning <laughs> na igo. Kinaiguan. Knock out ni. Respite na na kay knock out man tanan nang inahang lantag man luluwas. Amen? Nang inahang lantag Kristo. Amen? Huwag si Kristo. Asa na madawat? sa iyang sakramento, confession, and of the sick, and then the Holy Eucharist. Atong pakpakan ng gino. Unya, unsay na hitabo ni Sister Magdalena of the Cross na converted siya. O iyang gisulti ang tanan. Nga ang demonyo di ay nagpaka-Kristo. O nahimu sila sa satanic pact or covenant. Og iyang girenounce mga kaigsunan, og niabot pa sa si 74 years old, una siya namatay. Pero ang kinabuhi ni Sister Magdalena of the Cross, giluwas ni Kristo, despite doon na na covenant sa demonyo. Amen? Nga yeah, kanus aman kitang tanan, makahimog covenant sa demonyo. Una, paminaw mo. Kanus ata mahimong dunay covenant sa demonyo? tungod sa tong tagsa-tag sa kasa. Uy, kanos ah? Sa atong sala. Muna ordinary attack sa demonyo. Ikaduha. Extraordinary attack sa demonyo. Tungod kay ang imong pamilya puro na way kasal. O attraction na sa demonyo. Ang inyong ginikanan nagpa-abort. way kumpisal-kumpisal mga grave? An immoral act nahitabo sud sa panimalay unsay mahitabo ma-infested inyong balay unsa ba ng infestation matiawan oy do na may nang lihok naman ang among na may naligo sud sa mong CR oy infestation nya human sa infestation mga kaigsoonan kay daghan pa natong wa mangumpisal o nangumpisal first communion pa man mo na Kano sa nakakumpisan? First communion pa? Kaya sa amon inyong gikupya. Copy paste. Karon, katawahan sa Diyos, maunay harassment sa demonyo. Una to sa ikaduha, ma-infested ang lugar kay si tatay wa iduol-duol sa sakramento sa kumpisalan. Muduol ag hapit na matigbak. Uy, odi le. Sigkalawat, sigipog pangawat. Sigkalawat, sigipog dalikyat. Uy, dalikyat. Why kasal-kasal sud sa simbahan? Sumunin mo atrak sa demonyo. Ang mga anak, irehes na. Di na mo tuo sa sugo sa Diyos. Di na mo simba. Mo na invested ang lugar. Sunod ana, demonic obsession. Ganahan na magpakamatay ang inyong mga anak. Ganahan na maghikog. Bago lang ko ni Adto dito sa Kamutes atong July 14, kay ni tawag ni Father Jansen, ani ni Ray, si Father Ray, Father Tabang, natay tabangan Father. Atong miaging adlaw Father, dunay amahan nga naghikog. Nagbitay na father. Mayo gani father, dito ni sa Kamutis. Cebu. May gani father kay niabot abot ang iyang asawa. Moy pagbitay, pagabot sa iyang asawa. Naluwas ang iyang bana. gi namo wa sa kalibutan. Paminaw mo. Wa sa kalibutan nga naghikot siya sa iyang kagalingon, iyang gibitay ang kagalingon dito sa kahoy. Anong kahoy nga na suod sila balay. Iyang patyo niyang kagalingon. Wa, siya'y kalibutan. Ano man, ako giingnan ang mga pari dito sa Kamutis, sa St. Joseph Parish, sa Kamutis. Ako giingnan, Father, kung tinuod ang gisulti ni ining maong amahan ang maong amahan walking possess ona yung mga sa ngawa nila makumpisal wala sila makasal sa pare ano UCCP ang iyang asawa unya mo nang nilid og infestation demonic obsession negative imong una una wala na ilami ako kinabuhi laami na Wa na ini gugma nako father. Daghan kong nabuhat nga maayo father. Why ni na ko father? Magpakamatay nako father. May pamatay. Hoy, demonic obsession. Pwede na psychological, pwede sa demonic obsession. Unya, ikatulo, demonic possession. Maunang walking possess ang maong amahan. Ako giingnan si Father Jandre o si Father Sansen, Father, kung tinuod wa mamakak ang amahan sa iyang giingon ninyo, nga wa siya kay bawang ngayang patyo niyang kagalingon, nakulbaan gani siya. Salamat siya kay nga naman, nanimbawat niya balahibo while nagsulti siya sa akong atubangan, patay na unta ko karon Father, kung wa pa ang akong asawa. Ako ina ng mga pari, yakabok, Padre, kung inyo kung tugutan na ito deliverance siya, kay kinanglan siya o deliverance. Walking possess siya, kung tinuod niya ang gisulti. Sa walking possess, daghang yawa, suod lawas. Uy, nadlok mo? ang <laughs> nita po, Mone, ako gipa, kuha o stola ang dokapare, pare. Wa ko sige ingnan pader, ampo ta, Pagampo namo na mo, nisinggit ang mga yawa, sud sing lawas. Ah! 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 mga pare, perting kuyawas, mga pare. Akong gina ng mga pare, Fadir, ang yawa, perting pong hadluka, nila ninyo. <laughs> Naunhan lang mo. O nya, singgit siya sa taman, o ginawa, perting kusugay at tingog. Nakakita ang asawa during deliverance. Pag siya, na mong deliverance, ni smile siya, nawa ang tanan niyang kaguol, kakulba, nawa tanan. Father, perting lami akong pamati karon Father. Kaganina, Father, muna kong nagpas pila ka, sako, bugat kayong lawas. Pero karon Father, gaan ka ayo. Niya, Father, salamat kay Father. Siya, among ipangunta na, Brad, nga ni singgit ka ganina. Siya, singgit eko? Wa man kumu singgit. Yan man walking possess ang iyang as ayabana. Og didto na sa mga pani pinakadaghande de ay ang mga tao nga nang gihikog nga gi-oppress sa demonyo. Amen. Og gi pa. Mo nang daghan kog pasyente kana lang usa akong i-share ninyo. Daghan kay pasyente sama sa naitabu sa kamutes nga ilang gihikog ilang kogingen wa sila mahibaw pero naluwas pinaagi sa simbahan sa Ginoo diha sa kamot sa atong kaparian. amen nakanon kay naa ang muharas nato ordinary extraordinary atak unsay atong buhaton ready na mo hoy ready na ba mo cares akronim ni siya cares unsay buhaton nato Practice cares. Ano sa to? Cares. Kaya ayaw ninyo, kaya scare mo na. <coughs> human akong sulti, mas scare na mo. Fear. Ayo balihan ng cares. Kay baliho ni mo, scares. <coughs> Mahadlok mo. So good ka ron. Ang atong kinumingon, ayaw kahadlok. Abi ninyo, kung nagpuyo lang ko sa kahadlok sa kong pagkapari, wa ko'y matabangan bisan usa. Amen? Hangyo ko karon ron, inigawas nato to din sa gym. Uno na ta sa pagsalig sa atong ginoong Heso Kristo. Amen? God is good. All the time. On sa minig cares. See? Si confession kitang tanan, lolo, lola, tatay, nanay, magpanon kita sa sacrament of confession. Kano sa ah? Uy. na? No? Kibao ba mo? Taminaw mo? Sa pagtukod ni Kristo sa sacrament of confession, John chapter 20, verse 21, iyang gihuipan ang iyang mga apostoles. Mainyo ang Espiritu Santo. Ang kalinaw man na akarinyo. Kung inyong pasailuo ng mga sala sa mga tao, gi ko kini. Ang wa ninyo pasailua, wa ko usab kini pasailua. Every time mo duol ka sa sacrament ni Kristo, niingon si Kristo, ang kalinaw, maanaa ka ninyo, ibilin ko ka ninyo, o ihatag ko ka ninyo. Amen asa ah, madawat na to ang tinuod niya kalinaw. Panahon nga mangumpisal kita. Ang una ni mong ikumpisal, kanang sa na to, nga wow kaayo. Uy, paminaw. Kaya lima lima gong sa wow maning duha. na tulu tulo akong ikumpisal. Niyang kaila pa yun akong pare. Niyang <laughs> ipanabi niya ko. Dili ka sa pare, Ngano man? Doon ay seal of confession. Ang sacrament of confession. unsay ina sa kumpisal, balaan ka ina, sulim ka ina. Unsay naa, Seal of confession. Unsa ng seal of confession. Dili ka panabi ang pare sa imong mga sa ngagig niya. ganong di ka panabi ang pare sa imong mga sa. Ngano doon ay seal of confession. Diba mo ah? Uy! <laughs> Di ba umuha? Mo, mo mungutan ng ano? Kusga? Nga anong dunay seal of confession? Ano sa to? Di mo mungutan na? Dili. Sabi naman ninyo ha? Dili gusto ang Diyos nga pakauwawan kaniya sa dako ni mong sala. Atong papakan siya. Rabino no? Ibulgar tanan. Ako mga minister dito sa loon, di mo kumpisal na ko. Father, di ko ni mo, Father. Kay mauwaw me. At to kumpisal sa laing pare, Father. Ako mo bahala. Nagpakyaw sila ng multikab. Padong sa katedral. Nya kay, doon naman ay alih sa pare. Linya sila dito. Idinit ka Taas kaya linya. Sa duul-duul na sila, ay na sila? Nilik-lik. Hindi nato makita ang pari. duul na juga sila, makita nilang pari. huy Si Father Darwin man eh! About face. Kung may mo kayo bawang dunay seal <laughs> of confession? Kung kamo amigo tama, kung pisalkan ako, di ko <laughs> kapanabi. So, angay na to isulti ang dagko na to mga salaasa sa pari. kay ang pari ra, niining kalibutan na ang makapasaylo sa inyong sa. unsay sa isulti ni Kristo, ang gipasaylo ninyo, gipasaylo ko usab. Ang wa ninyo pasayloa, wa ko usab kini pasayloa. Atong pagpakan ang atong kaparian, nanihalad silang kinabuhi para sa mga sakramento na ni Kristo dinhi sa iyang simbahan. Amen! Yes. Kung sa tuyo unang si cares. Ikaduha, adoration. Sa ikaduha, hangyo ko ninyo before mo or after mo mo simba, ayaw mo uli dayon. Bisita mo sa adoration chapel kinahanglan mang luhod tang tanan atubangan at sa blessed sacrament tatay nanay kunya nay prayer for renouncement ang prayer for renouncement naman may prayer book akong gi dito sa Facebook page ta ang prayer of solemn renouncement apil may mga pari mo renounce na in front of the blessed sacrament yan naman ang mga unholy soul ties. Nanawalan nyo ang Facebook nato, YouTube channel, kasi tag explain sa mga prayer. Nagikinahangla na nato. Healing the family tree, na prayer dito, formulated by the church. Generational sins and curses, ang sa ni lulog lula, kinahangla na to i-break. Ganong palakiro ka, isumpay na, palakiro imong lulog lula. dili. Ganong libakira ka, imong lulo o lula marites. Nganong tismuso ka, liwat ta sa atong gini kanan. Nganong palahubog ka, palahubog si lulo. Tinoo dili. Nganong sugarol ka, Sugarul si lulo. Pasa-pasa muna. Dili lang ang occult prayer, occult power, ipasa, Apil pod ang bisyo. Hoy, tinoo dili. Pangutana, <laughs> unsa may imong nadawat, nga pasa. <laughs> bisyo o occult power. Karon. Una adoration. Adto ninyo i-renounce unya magpray mo og spiritual prayer healing. sa may unod adto? Imong pasayloon ang imong mga taong nga nakasa nimo. Healing na siya. I-break nimo ang generational generational sins. Kanapitong known nga mortal sin ni Lolo isapol palakiro ka Laog ka bahandi sirag, panghilog og mohon. ini e kagabi imang lihok ang mohon. Wa rabad yun ay tiil. laog. Sig panghilog di iyang yuta. kana basta, kuha na kayo, impernuhunan na. <laughs> Wa na maghinulsol, padong matay. Hoy, ito mga tihik, ganyan din ni Karon, mga laog ipanghatag na ng inyong mga katikrayunan sa kabos. Mali pa yung ginuuan na. Amen! Munang adoration. Mas nindot na kung naan yung family, tibok pamilya, add sa adoration chapel. I-recite ninyo niya mag-deliverance mo as a family. Amen! Ato-ato rin daghan kaayo iyang ayuhon. Pero secondary ra ang pagkaayo. Masyak mo, yan naman, dili ang healing may pinakaimportante, dili ang conversion ni Lolo, conversion ni Lola, conversion ni Tatay, conversion ni Nanay, conversion ni Ati, ni Kuya, ni Undo, og ni Inday. Amen. Bisagwa ka sa ginoo, pero iduul na ka sa sakramento, labaw pa na sa tanang milagro huwag makatupong ni Ana ng milagro. mag na, naayo ka. mag man na, naliberate ka. Why kumpisal. Why simba-simba. Shhh. -simba. Uy. <laughs> Munang mo, mo kneel down ta, pinuhat sa langit o sa yuta, ilawang sa yuta mo luhod at sa ginoo. Pangutan na nako ninyo karon. kanus amo katapusan ni luhod at ni Kristo. Asa man si Kristo? Naa sa blessed, blessed tabernacle? naa sa Blessed Sacrament. Kahabi kayo na, kung muluhod ka ito ba niya, it is a great consolation, guidance we receive, enlightenment from all sorts of our problem. Amen? So, why did na do? Nakakasabot si mong kinabuhi. Luhod! Nga nung gubot imong kinabuhi, wa na kay luhod-luhod. Psst! Uy! Tinoodile. dili nag number four pa sa blessed sacrament. Lord. <laughs> okay ra ka diha, Lord. mo na imong kainom. Diloy. The King of Kings, the Lord of Lords, the God of Gods. Amen. God is good. All the time. Ikatulo. Holy Rosary rosary pray the holy rosary every day abi ninyo during exorcism nako kay ko mama mary is real mama mary is present every time you call her intercession during exorcism mga igsuon tanawan ninyo ang mga mga karaan nakoong video kay na-upload na ito, hina nako ipadungog ninyo tanawan lang ninyo kay actual to nga video nasa ko Facebook. Ito mga karaan ako mga video, mga almost a year na kaya wala ako mag-upload. Pero giblurred na to ang ilang dagway. Akong altar boy walking possess. Shh. Hoy. Shh. Kinsa to? Akong sakristan. Akong convent boy. Wa ko ba walking possess. Ganong walking possess siya. Siya si kuyug-kuyug siyang lulong nga albularyo ang patron siyang lolo, santo ninyo nga green. Uy. Nay, santo ninyo green kanang ng Praga. O okay, kira na. Pero no, santo ninyo, di Cebu green, questionably na siya. Kaya gihimo na para swerte. O na sa business, business, establishment ang ilang mga santo ninyo green. lan red jod. Kaya mauna official devotion na to. If, official image sa santo ninyo di sibo O sa inyong mag sa maong altar boy, pag-exercise na ko. Pag kaya niya man siya sa office, niya mag-exercise nung mga muad to. ko nila ba? Perti man ang react. Ningon ang mga yawa, Darwin! Ayaw siya pa ang Darwin. Hingga kadaadlaw din ako pa Ayaw, Ayaw, Darwin kay sakit kay na namo Darwin kanang bayhana, Darwin powerful kay ina, Darwin siya ray namo pinagi sa iyang presensya Darwin ayaw siya pa aglosario Darwin maluoy ka namo Darwin kay maturcurmi sakit kaayo unsang rosaryos mga demonyo sakit kaayo. Ito'y pakpakan si Mama Mary. When Mary is present, Satan is absent. Mama Mary is with us. During exorcism, mga kagsunan, ikapuin ako. Mag-exercise ka eh, mag po, kabuok, sa so sang adlaw. Kumutubo ang tudron. Hay! <coughs> <laughs> Kada adlaw, may lima, pinakataas na po akong exercise sa so sang adlaw. Nakabot na ko sa kwarto, pahulay dayon. Kapoy ka ayo. Pero okay ra. Ano man, during exercise, kanang kanang bitong yawa nga gay kay go, gay mo o nang yawa. Pero diha, mamingon ko sa ko team mag-rosaryo ta. Ningon ang yawa, Darwin. Maluoy ka, Darwin. Maluoy ka. Nag-exercise ko ang magpakiluoy. Pag rosaryo noon, ningon ang mga yawa so Maluoy ka, Darwin. Ayaw, pag paluoy noon. Maluoy ka. Kay muanin ang babay. Muanin ang babay. Inigsugun niyo, rosario Mutupad ni mo, Darwin. Ang rosaryo noon, the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. I believe in God, the Father Almighty, Darwin, ni Anasiyah manglakaw na me. Yung kung masabugat uh, kaso, amo yung sang piton ang inahan sa simbahan. Amen? Atong pakpakan si Mama Mary. O oh na mga tatay, hangyo ko rin nyo, ayaw maglakaw without the rosary. Bring the holy rosary wherever we go kay mo na yung holding hands nato sa atong inahan amen Na sa John chapter 19 verse 27 ningon si Kristo, nga si ang tinun nga si Juan anak aniya ang imong inahan sige ingon ni Kristo ni San Juan anak aniya imong inahan ningon pud siya sa iyang inahan bye bye ania ang imong anak. Kitang tanang tinunan ni Kristo, ngania din ni ngon si Kristo nato mga anak, ania ang inyong nanay. Amen? Babay, ania ang imong anak. Abi ninyo, ningon ang yawa, Darwin ni Ana si Mary. Adi siya kalitok Mary gani, ni Ana ang babay mangadto nami niluhod siya tupan nimo ni hangyo sing anak nga pagawson mi di rabana kabalibad yang anak amen nalipay ba mo mo nang confident kay ko during exorcism during delivery, not because of me but because of the mother of God. Atong ang pagpakan ang atong inahan. Amen! God is good! All the time! Ayaw po nung pag-rosaryo, pas-pas kayo, mag-imay ka naman yan. Pinukuha sa gala, Santa Maria, Amen! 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 Ang kalan, una mo, Ang kalan, igutom, pakanasa ng mananamtan. Hindi sunag ang on. He recite with great devotion. Hail Mary, full of grace. The Lord is with you. Blessed are you among women. Grabe kayo kapapal. Muna, cares. Ro, sorry. Ang ikatulo, ipaat. Ang i. Sama ng i. You cares. Katong mga masakikton nga ni din ni Karon. Kasi akong advice ninyo, simba mo kanunay. Wai makatupong ni Ana kay source na na sa healing, source of graces, mukumpisal mo, makadawat mo grasya. Pero mukalawat mo, daily lang grasya inyo madawat, the source of all graces, the source of all blessing, the bread from heaven. Amen! Mga nanay o mga tatay, inyong pakanon yung apo, inyong anak, o multivitamins, parang ligon kanunay. ay. Tinoo dili, ligon nilang lawas. Manang pakanon daghang mga pagkaon. Aron himsog, tino dili. Pero ayaw ninyo kalimti ang pagpakaon nila sa pinakadabes nga pagkaon. Mao ang lawas o dugo ni Kristo. O pari rah ang makahatag ninyo ni Ana. Atong pakpakan ang atong kaparian. Amen. Yeah, Nya ng imo nang more ang imong appreciation sa pagkapari ni Kristo. Amen. Nya yeah, kumusta man yung gugma sa simbahan? Nalubat na? Kinahanglan atong pa uh, padakon ang atong gugma sa ginoo og sa iyang kaparian. Eucharist. After consecration of the bread and wine, gitawag na siya transubstantiation. Sa so, itawag na, punay dogma na to. Human ka ini sa pani ang pan o bino. Punay gitawag transubstantiation. Ang substance sa bread, ang substance sa wine, wagdang! Wagtang! na pulihan sa substance, sa lawas, literal nga lawas, literal nga dugo ni Kristo kay siya ang kinabuhi sa kalibutan. Unsa si Kristo? Siya ang kinabuhi sa kalibutan. Sugod karon gabi una mga igsuon atong trapikon ang atong simbahan. Amen mangaon kita sa buhi nga lawas og dugo sa atong gino. O sa kapari, mga nagduha-duha siya sa real presence ni Kristo. Kaya kaon niya sa pan, pan ka ilami. Inig-inom niya sa bino, bino ka lami. ilami. tabo niya sa 8th century. Kanos ni na itabo? Kanos ah? 8th century. Dito sa Lansiano, Italy. Ito paspason. Nagduha-duha siya. Pero kalit ni budlat yang matas kalisang. Kay pagunit niya sa pain, this is my body, ang tibook ostia nagkadugo na himong unod sa tao. Pagkuha na sa bino, ngayon sa this is my blood, ang maong bino na himong labas nga dugo, hangtod karon wa ma-decompose, wa madugta, wa madaot. Kung saan naman 2024 na ta. Unsa August 6 ron? 7. August 7. Unsa oras sa? Alas 10, Uy, buhi pa mo di, ha. <laughs> Alas 10, Wa madugta ang tud Ang mga scientist, dili sila ka explain. Gawas kon motuo kita sa gisulti ni Kristo. Ang pan nga kung ihatag kaninyo mao ang akong unod. Ang ipainom ko kaninyo mao ang akong dugo. Unsa iyang ihatag nga pan? akong unod. Ang yung painom na to, akong dugo. Amen? Wa pa dyan matagbaw ang simbahan mga kaiksunan kay hangtod karon wa man madugtak, ikwaan nilag sample, gi underwent nilag scientific investigation na 1970 to 1971. Ang ilang conclusion mo ni, the flesh is real flesh, is a literal flesh of human being the blood is literal blood of human being. Atong pagpakan ang gino. <laughs> Unya wa pa sila matagbaw, naghimo pa sila second opinion ni Adtong 1981. Pabinaw mo, Dr. Eduardo Linoli, uban sa katusan ka mga scientists, ka mga secular scientists. The second opinion nila, still, the flesh is literal flesh the blood is the literal blood of human species. Atong pakpakan si Kristo. <laughs> Yawa pa jud matagbaw ang simbahan, gi-submit pa nila didto sa World Health Organization. Tumina mo, WHO. World Health Organization. Ang mga banggitang scientist sa tibuok kalibutan, ilang gi-retest, gi-examine On sa ilang conclusion the flesh is literal flesh the blood is the literal blood of human being so mga scientists daghan kaayong nahimong katoliko because of the holy eucharist At ang papakan ang Ginoo mga katauhan ni ni karon mga tatay mga nanay akong i-inspire ang mga batanon nga lalaki pag minister mo. Ganun man, para makatag ninyo si Kristo ngantos mga masakiton. Kaya usahay ang mga li-minister, hinay na kaayo mula kao. Dugay mo abot si Kristo sa masakiton. Kaya nagli-minister, si Tinta Anios na! Asa man ang mga himsog Asaman ang mga baskog. Di inggikan inyong kusog gikan sa JOS. Amen. Kung dunay seminar sa mga lay minister, mga lalaki, ihatag inyong kagalingon kay labaw pa sa panalangin ang madawat sa inyong pamilya, Ucares. Usa gihimo sa World Health Organization dunay ilang gi-examine sa so World Health Organization sood sa 15 months. Imagina ka? Pila ka buwan? 15 months. Usa ka tuig ka pen. Ilang gi-examine ang Lanciano, Italy. Pila ka examination? 500 examinations. Ang ilang conclusion mo, the flesh is literal flesh and the blood is literal blood. Atong pakpakan ang Ginoo. Wa pa ba tagbaw ang mga scientist, mga kaigsoonan ilang gites asa napitang bahin sa lawas sa tao katong unod ni Kristo. Doon ay left ventricle, doon ay right ventricle. Unsa man It is part of the heart. Dili din na ining kalawat ninyo Diba ninyo, hinomdomin ninyo kining mga milagro? Dili na ordinaryong part sa lawas ni Kristo, dili na mata ni Kristo, dili na kumingking ni Kristo, dili na kuyamad ni Kristo inyong gikalawat. The most important part of Jesus, His heart! Why? Because you are the most important of God! Ang pangutan na karon ang ginuo ba? Importante ba nimo? Imo ramang gibal gibaylos imong labhonon wa mo simba kay daghag labhonon wa mo simba kay muad og humay you are the most important part of jesus amen atong pagpakan si kristo katapusan Muna na, sacramentals, holy and exercise water. Saan niyo paggamit? I Sprinkle ninyo before matug. And then, consecrate the senses of your family members. Tatay, nanay, paminaw mo. I-consecrate sila before going to sleep. Using the holy and exercise oil. Ang prayer of consecration of senses, akong ibutang in town sa Facebook page ko, nako, ko, gipin na para magamit ninyo. Sist, nalipay mo ah. Ato-ato rin ha daghang baguhon sa Ginoo. Nya mo pagdali sa kabaguhan. Kay matud pas karismatik, do na sila kanta. Binabago niya ako araw-araw. Binabago niya ako araw-araw. Unsa -araw. ang pagbago? Araw-araw. Wa -araw. maingon to. Binabago niya ako weekly. Binabago niya ako monthly. Binabago niya ako yearly. <laughs> binabago niya ako araw-araw. Kung imong asawa palahubog kaayo, makahurot, og po ka-case ka na adlaw. Tantahinig, binabago niya ako araw-araw. Sunod, adlaw, na nausab na, siyam na lang ka-case. <laughs> oh, ayaw lang pagdali sa kausaban sa imong bana. Ma-frustrated ka. Ayaw lang pagdali sa kausaban sa imong asawa. Kanta hilag. Binabago niya ako araw-araw. Imo silingan liba kira ayo. Ten times man liba kada adlaw. Nya sunod adlaw siyam na lang. Ay salamat na ko usa. Kanta hilag binabago. <laughs> Sacramentals. Ang holy and exercise salt. Basis sa ritual sa simbahan, ang unang nigamit anak si Saint Prophet Eliseo. Gi-curse ang sapa pag curse sa pa ang nanginom sa sapa, nangasakit. Giluwas ni Prophet Eliseo ang katawahan sa Diyos, pinaagi sa pag-bless of salt, holy salt, yang gisprinkle ang salt sa tibuok sapa. Nangaayo ang nangasakit. Asa na mabasa? 2 Kings chapter 2 verse 19. Ang human sa blessing na to, holy and exercise salt na siya. So sa buhaton ninyo, Practice cares niya katapusan ang sacramentals. Ang prayer of deliverance, sacramentals na siya. So, asa ang sacramentals gamit ang katapusan. After confession, adoration, rosaries, eucharist, ni Simba mo, and then sacramentals. Muna ang deliverance o holy and exorcised water, holy and exorcised oil, and holy and exorcised salt. Abi ninyo after sa blessing na to, anak, ang good news nako ninyo, tanang pari, bisag di exorcist, makabless sa inyong oil, tubig, o asin. As long as he uses the ritual, the Roman ritual of blessing and exorcism of the oil and water and the sacrament, religious items. Amen? Kung mahutan mo, dool mo sinyong pari, pa-bless mo mo good news na ko ninyo. Nalipay ba mo karong adlawa? Ang gabi ina di ay. So ang kapatid, natug ka di ha? God is good! All the time! Katapusan, mag-bless ko sa inyong mga religious items ha? Katapusan, ano madasig mong samot? Karun, yun chat na ko. gikan, o ka obispo ni share siya sa iyang kalipay no gi chat ni nako ato pa kung lunes na ibaw ini eh. mo inspire ko ka no sa ilang mga testimony ako po i-share ninyo usa ka duha ka obispo ang na-inspire sa ministry of exorcism and deliverance wa gali ko kailan ni nila ni bishop pero nang regards na ko, o nang nakailan na ko, kay Archbishop, akong basahon ay langan ha, naman ki-chat ki, na ko ni Ate Sonia Banson. Ni chat ang iyang, iyang asawa, iyang bana, And, nang regards ko nun ako si Bishop John Salcedo, o si Archbishop Erwin Alba. Okay ba kisang sang obispo ha ini eh, dunay igsuon siya nga poses. Unya iyang gidelibran sa sang iyang igsuon nga poses na hadlok ang obispo. Mo <laughs> nang iya na lang gid sa Bohol. Og iyang igsuon kay exercise wala ko ka ila gi-exercise na ito o completely liberated. Unya mingon ang obispo naka-appreciate siya. Pero sa akong pamalandong, kung na, ang obispo ng ordinaryo kung pani, sa na akong gamiton sa atong obispo ang ilang gahong. Yan naman ang tanang obispo, fullness of priesthood. Pinisikra ning akong authority. Gikan ni sa atong obispo. Amen? Ang sad reality lang sa atong simbahan karon wa ni gitudlo sa seminary formation wa na mi subject nga demonology tinuod you know, father <laughs> wa ni mi subject nga angelology wa na mi subject about sa ministry of deliverance and exorcism pon indi ko kamahay sa atong kaparian sa atong mga obispo na amaze lang ko sa chat kay ang obispo naka-appreciate sa ministry, how much more if they can discover the fullness of authority is from them. Okay, they are the apostolic successor of the apostles. Atong pakpakan, ang tanan natong na obispo sa Tibuok, Pilipinas. Amen! God is good! Wala mo kalimot, dun ay hierarchy of authority. Ang pinaka-powerful, the fullness of authority is from the bishop alone. Asad kikan, ayaw mo bishop, ayaw mo buwag sa inyong obispo. Basig magtukod na mo inyong laen, separate sa obispo. Kinahanglan obedient ta sa itong mga obispo. Amen! Next to the bishop is the priest. Yeah? Next to the priest are the laity mo nang dili ta equal of authority. Tumi na mo ha? Uy, na may ubang laigo nga mura pug Uy. Di kay murag pare, mula baw pas pari? Tinoo dili. Ayaw mo kalimot, dogmatic na nga state, dok, doktrina sa simbahan, the church is hierarchy. Okay? Muna kung doon na uh, walking possess, muna ang atot ng i, submit ngadto sa mga exorcists. Kay do na may hierarchy of power, hierarchy of authority. Ang pare ko <laughs> ani because of the ordination and because of the confirmation and sacrament of baptism. gi gikan inyong authority to cast out the unclean spirit nya limited sad sa inyo ra family. Unless part ka sa deliverance ministry extended gamay, pero intercessory ra di sila kakuman ang mga laigo, dilit, uh, case officers di sila kakuman only the priest and the exorcist muna kalainan na to okay? pero kamo, sa inyong family pwede mo kakuman sa yawa in the name of Jesus I cast out the unclean spirit in my room in my CR I cast out the spirit of illness of my daughter My son, I command you. Pwede niyo i ang sakit. Ang sakit sa inyong anak. Shh, nalipay mo ba? Uy. Matabang din na mo. Pila rin may kabok, pila mo kalibo. Muna empowerment ang akong pag-anhi dinhi. hi. Kung gusto mo magpahiling, go to the sacrament. Shh, tumina mo. Asa mo mundo all? Sa sacrament usa ka masakiton stage four cancer sa Minglanilla Cebu. Nitambong siya sama ni ini, maglisod na sag tindog, pero nitambong lang siya kay nagtuo siyang maghiling ko. Main nalang lang tanig mahiling ta. Bisag mahikap na lang unta tan ni Father Darwin. Iko go to the priest, go to the sacrament. Iya na naminaw siya iyang gi tangtang -tang ang tanan niyang habak. Stage 4, liver cancer. For major operations siya. May wala naman sila siya. na kwarta. Tingon siya, na ako nalang dawato nang ako man sila magkasal, nagpakasal sila, nangumpisal sila, the whole family, nagdeliveran sila, nangalawat sila sa lawas ni Kristo, musta na siya karon? Ge-interview siya sa iyang pare. Kaya dito man siya ni Duol sa iyang pare. Uy, di man ko magpadool ron. Uy, asa mo dool sa inyong pare, sa sakramento ni Kristo. Kung sa inyong tabo, makiksunan, she is completely healed. Amen? Nasyak ang ilang pare. Unsa'y sikrito niya, sacramentals and then the sacraments of Jesus Christ. Ssst, nalipay mo, ah. ha? Pura magdaguol, ha? Di ka manghikap na mo, Father. <laughs> Para ito, mga lula, ba? Yan to, sa office na, si Father Darwin, sa wa, nay, close room of, office. Sa unsa may ato, nay, magpahikap mi do'y. Ningon po ako mga kauban, kami lay hikap na eh. <laughs> ang good news ako ninyo mo ni. Every time mo duol mo sa sakramento, ang kamot ni Kristo ang nihikap ninyo. Amen. St Asay gamhanan, kamot na ko, kamot ni Kristo. Tubag. <laughs> Nang ayaw mo duol na ko niya. <laughs> mo ni Kristo. He must increase, I must decrease. Kung sa tagi ko ni St. John, He must increase, I must. Balik ako nun ninyo. He must, I must decrease. Atong At pakpakan ang ginoo. Unya, ay mo kaguol kayo, doon na may team diri. Eh with the exorcist nato sa diocese of Tagum. Sila Father po makaguide na po din nyo sa mga sacrament. Kay pinaagi ni ni daghanta matabangan. Nya kamo sa inyong konteksto, practice cares. Masyak mo. Ay e nakubakakon. You will experience the powerful hands of God in the church through his priest and by administering the seven sacraments. Amen! God is good! All the time! Atong pagpangka ng Gino. Karoon, mag ko sa inyong relig mga religious items. Yan yes, sila Padre, akong gaan o oh, deliverance handbook para magamit nila nga na ninyo. Una, itong i-bless. Ano mo sa inyong lingkuranan, ha? Ina mag-duol na ko. Itong i-bless ang inyong asin. Na lingkod lang mo. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, our help is in the name of the Lord, who made heaven and earth. You creature of salt, I purge you evil by the living God, by the true God, and by the holy God by the God who ordered you to the prophet to be cast into water to cure its untruthfulness. Without our purified salt, for the health of believers, giving soundness of binding and soul to all who use you. In whatever place you are sprinkled, may pantasam and wickedness and Satan's cunning be banished. And let every unclean spirit be repulsed by him who shall come to judge the living and the dead and the world by far. Almighty, everlasting God, humbly we implore your boundless mercy that you would die in your goodness to bless and sanctify this creature of salt which you have given for the use of mankind. May all that use it find in it a remedy for soul and body, and let everything with it touches or sprinkles be freed from uncleanness and assault from evil spirit through Christ. O Lord. Ang, whole, ang inyong tanang asin holy and exercise salt because of the ritual of the church amen ano so, na to i-bless inyong tubig iablin yung tubig ablihin niyo you creature water i purge you of evil in the name of god the father almighty in the name of jesus christ his son the lord in the power of the holy spirit that you may be water fit to brace us against the envious foe May you be empowered To drive him forth and exalt him together with his fallen angels. May the power of the self same Jesus Christ, O Lord, who shall come to judge the living and the dead, and the world by far. O guide, offer my salvation with those dispensed wondrous mysteries, with the sign of water, hearken to prayer, pouring fortune and inaction upon this element, which we consecrated manifold purifications. Let this kitchen serve you in expelling demons and curing diseases whatsoever. It sprinkles in the homes of the faithful, but cleansed and delivers from harm. It satsums in joy, spirit of goodness, an air of peace, freed from painful and needy snares by the sprinkling of this water. May everything opposed to the safety and repose of them that dwell therein be banished. So that they may possess the well being the sick, in calling upon your holy name, and be protected from all peril through Christ, So, Lord. May the salt and water be mixed together, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord be with you, Author of invincible strength, and King of Conquerable Empire. ever the glorious triumphant one who restrained the force of the adversary, who overcome the fierceness of the neighboring enemy, who valiantly put down hostile influences. Prostrate and fearsome, we beseech you, Lord. Consider kindly this creature of salt and water. Make it honored and sanctify it with a Jewish witness. Wherever they sprinkle in your name, medieval infection cease, venomous terror be in afar, But let the presence of the Holy Spirit be with us as we implore your mercy to our Lord Jesus Christ, our Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Tanan yung tubig, holy and exercise water. ba diba nini? Dili na na ordinary yung tubig. Abi ninyo, during exorcism, ang mga demonyo mapaso sa holy and exercise salt, holy and exercise water. I hope inyo nang ampingan. Dili na nyo ibutang bisan asa. Ato na nyo doon sa altar. Butang inyo holy and exercise water. Nag-sprinkle ninyo, tanawa ninyo ang ritual. Gamay lang. Before tamang uli. Ningon din he ang ritual sa simbahan. Dili ni ako. Ningon ang simbahan din he. Let the creature serve you in expelling demons and cure diseases unsay gamit sa holy and exercise water, sprinkle ninyo, it expels demon, manglayas ang mga yawa. Asa sila pa dong sa inyong silingan. Maluoy mo sa inyong silingan. Tudluin ninyo how to use properly the sacramentals. It is an external and physical protection. Ano sacramentals? external and physical protection. Not only expels demons, but cure different diseases. Kinadaghanan okay, din na may ang ilang mga testimonya. Kamuna nila i-discover, sunod adlaw. Amen! Excited na mo! Pero kung natural inyong sakit, paminaw mo. Kung natural inyong sakit, listen to your doctor. Consult your doctors. Follow their medical advice. Basta natural inyong sakit. Pero dili natural inyong sakit, dili na maayog doktor. Only the sacramentals and the sacraments of Christ can give you healing. Pero di punta niya ayohon, matuman niyang pagbuot din ni sa yuta may sa langit. Yan naman, dili taparadiris kalibutan. Oi, taminaw mo. Dili taparadiris kalibutan na para ta sa iyang gingharian. Amen. Kung mamatay imong tapad, ayaw kagool. ka gool. Musunod man Ni una lang siya. <laughs> ayaw palabig ka gool, dili ta para dire. Kining nagwali matigbak pude, ni. Amen. Apil mong naminaw. Amen. <laughs> dili ta para dire. Uyon kag sa dili dili ta para sa kalibutan, para ta sa iyang gingharian. So excited yung tatamamatay. Kay gingharian to. ah, <laughs> Grabe to kay gingharian. Uba na ni mga anghel, uba na ni mga santos. Uy, ina mo tapad, excited na baka mamatay. Simba ko ka pari, aka, ikaw tayo mauna di, ha? Ano sige makakisgot og patay. Patay, patay, patay. Simba ko. sa Sirak City Tanay Science dai nindot di ay. Si Sirak City Tanay Science ka turzan dai city, ana kanunay ang imong kamatayon kaysa pag hinumdum mo sa adlaw si mong katapusan, makahunong kas bisyo, makahunong kas imong kabuang. Ano man, padung ka mangawat og manok. Yung mamatay ka og ba. Hindi na lang ka mangawat. Mamatay pa lang kuon niya. Mausab akong apelido, mirising na matay. Kawatan nagmanok. Tinoo <laughs> dili. Good reminder ang paghunahon nagmamatay mamatay niya. Hindi pa mangka Mo na nga at makapatabang natong maridita maghunahon ta sa atong kamatayon. Amen. Excited na mo mamatay? Wa na mani. Bahala kada de pari aka. Ikaw una-una. Kaya wa kita sa kung apo. Sana na natay bless ang inyong olive oil. Batay in inyong gipilag baby oil. Inyong giapil ang inyong oil og pau di arko wa nay labot. Olive oil. That i bless. Our help is in the name of the Lord who made heaven and earth. God's creature oil, let cast out the demon from you by God the Father Almighty who made heaven and earth and sea and all that they contain. Let the Osiri's power, the devil's legions, and all Satan's attacks and inclinations be dispelled and driven afar from this creature oil. Let it bring health and body and mind to all who use it. In the name of God the Father Almighty. In the name of Jesus Christ, his Son, and Lord, in the power of the Holy Spirit, the Advocate, as well as in the love of the same Jesus Christ, our Lord, who is coming to judge both the living and the dead, and the world by fire. Lord God Almighty, before whom the host of angels standing on and also in service of acknowledgement, please you your regard freely to bless and hallow this creature oil which by your power has been pressed from the juice of olives. You have ordained it when things are sick, so that when they are made well, they may give thanks to you, the living and true God. Grant, we pray, that those who will use this oil, which were blessing in your name, may be delivered from all suffering, all infirmity, all the walls of the enemy. Let it be a means of averting any kind of for man, made in your image and redeemed from precious blood of your Son, so that he may never again suffer the sting of incense serpent through Christ our Lord. Tadan din yung oil, holy and exercise oil. Para madasig mo, akong security guard dito sa office, di siya madutlag bala, di siya madutlag kutsilyo, di siya madutlag sundang, doon na siya'y orasyon ng pangkubol bisad unsa kahait ang inyong sundang mo lagputra manang suko kay nako na di siya ganahan mo aw sa kong naong pero kayang asawa nagdamag huli ang exercise oil gihaplasan ang likod ningon siya ine oy di madutlag bala nadutlan sa holy and exercise oil atong pagpakan ang Ginoo gipainom sa iyang asawa mga igsuon ang maong di madutlag bala. mo, ang mga yawa nga naghatag na ni Sulti. Huwag mingon, never, never, never bring us to Darwin. Niya, nag in English na siya, gibidyuhan sa mga anak. O pagkakita niya sa actual nga video, nindagan sila. Niadto sila sa office. O sa akong atubangan makiksunan, pag-exercise nako nagkirig-kirig. Kay daghan kay yawa, mo ding di siya madutlan. Oh, bala. Eh, na ka madutlag bala. Haplasan ka na kuglana. <laughs> Holy and exercise oil. Nalipay ba morong gabi una? God is good all the time tanan ninyong gahong misurinder na nganto atubangan sa gino. Amen! Tanan ninyong mga fake apparition, fake gifts, fake charism, fake apparition, isurinder na sa gino. Asa tama minaw? Sa simbahan. Aron di tamailad sa Espiritu. Tonto. Katapusan ato i-bless inyong cross, medals, Rosaries, handbook, scapulars, Benedictine cross, Benedictine medals, Benedictine rings, sacred images of God, sacred images of saints and of angels. Tana ninyong religious items, general blessing ni sunod. Heavenly Father, through Your Son Jesus Christ the Lord, in obedience to Him, we embrace. The ministry He has entrusted to His bride, the Church, grant now in Your mercy we pray, a very special and powerful blessing on all the religious items that we will also use the ministry of healing, spiritual liberation and exorcism. That through the truth of blessing You bestow, may it be a very potent terrible weapon against the attacks of the evil men and his legions. May these religious items might restrain the devilness, demons and all unclean spirits, rendering them powerless and able to harm the practitioner, priests, and people, and to whom These are used in the exercise of the ministry. Wherever this kept, men clean and jabolic spirits flee in fear, never daring to harm nor even approach. This we ask in the name of Jesus Christ our Lord. Tananin religious items, holy and exercise cross. Kung sa'y tuyo sa simbahan, paminawan ninyo. Ningon ang simbahan, made these religious items mightily restrain the devil. Doon na kay uh, miraculous medal, uh, sa doon uh, basta na sacramentals, naakas imong lawas. Dili ni anting-anting ha? Ano ni anting-anting? Tungod kay doon na tay genuine faith dili superstitious belief. Ganon doon natin, dili ni siya anting-anting, tunong kay doon natin proper understanding ni ining mga sacramentals. Kaya kung anting-anting na ni, wala ta nung tatin nagitudlo sa simbahan. Amen? Uy! Mahimo lang siyang anting-anting kung wa kay proper understanding sa sacramentals in relation to the sacraments. Sa gingon din, hey, eh? may these religious items might restrain the devil and his demons and all unclean spirits, rendering them powerless. Ano sa to? Rendering them powerless. Atong usang adlaw, nag-exercise ko sa poses, wala ko masuot akong exorcism benedictine ring, nagsuot ko, ang maong poses, ang maong poses, isog kay tinanawan ako. iyang sagpaon akong kamot iya mang ang benedictine ring sa nganong init ka init kay mong kamot mapaso ko <laughs> Sst. nalipay mo ah dili ni gamagama ako ako ning kasinatian nanasig mo ah God is good. God is good. All the time. Wanang kita magdajut mga or ganan kag scapular well and good. Ganan kag cross well and good. Ay magtuo tong pare nga ningon nga pa obis puray makahimo o makasuot sa cross. Di natin Pwede ta makasuot sa cross. Amen. Galacia 6:14 Ningon San Pablo wan akoy laing ikapasigarbo pa gawa sa cross ni Kristo. Kita tanan si Pangulo, in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Kung makafeel kag something, uh, mahadlo ka, makafeel ka nga ng limbaw ti Mambalahibo, saguhan ninyo ang page 81, 81 anang itom nga handbook ni Father Sikia. In the name of Jesus of Nazareth, three powers, God, and His most powerful and salvific name, I rebuke, repudiate, bind, and cast out. All unclean spirits, to depart from my room, to depart from my uh, car, to depart from my from my road, and go immediately and directly to the foot of the cross of Jesus. And then gamita ang mga religious, ang mga sacramentals. Dili na na religious items, unsa na na siya? Sacramentals, holy and exercise sacramentals. Amen. Katapusan, balik ko na ko ang gisulti ni St. John. Ano di nito mga saag? Niya, tabangi ko ninyo o balik. 1 John chapter 4, verse 6. Ningon siya, We belong, We belong to God. And anyone who knows God, to God. listens to us. To While anyone who does not, do not belong to God, refuses to hear us. This is how we know the spirit of truth and the spirit of deceit. John, First John chapter 4, verse 6. Kung sa to na ito, obedient ta sa atong simbahan, sa magisteryo. Kung sa to na ito, humble ta nga mo sa sa pagtulunan sa simbahan ayaw na mog sa mga vision o mga messages nga wa gi approve sa simbahan nasamtan unsa na nga messages atong i eh? messages nga atong isangyaw ang catechism of the catholic church unsa to ayaw na mo ayaw na mo sunod sa inyong tapad nga mingon, nagtabi ming Mama Mary ganina. O mingon si Mama Mary ni Moter, mo ni ang message while nagsakay mig tricycle. Piyawas Mama Mary, oy. Bisang nagsakay silang tricycle, nagtabi sila. Napila po mo kaadlaw, nagtabi ni Mama Mary. Ningon ang maong visionary pila ka oras father dugay ka emi oy dili na na si mama mary kay si mama mary dili tabian dili marites amen basta to obedient onya let us listen to the magisterium and let us humble ourselves before the church authority kinsa church authority atong obispo atong mga exorcist, ang atong kaparian, nga mogiya nato. sa gisulti ni Father Sikia? Da tumoy tumoy nga bahin sa case ni Fa, ni Sister uh, Sister Magdalena of the Cross. It should always be the priest who directs the mystic. Unsa to? It should always be the priest who directs the visionary. And not the visionary who directs the priest. Ang uban, mayon, Fatir, narabay message si Mama Mary ni mo. Ang pare na may gigiyahan sa mistake. Mo nang na mistake. Uy. <laughs> Nya, hangyo ko ninyo, follow and subscribe lang mo sa YouTube channel na to kay Dili Matabang na Tugtuon Karong Gabi Una. Amen! Nalipay pa mo karong gabi una? Amen. God is good all the time. Sa inyong authority as father and mother, yung in connection to the sacrament, gamitan na niyo ang natural authority ng gihatag sa ginoo ninyo. Kanang natural authority ng gihatag sa ginoo ninyo, protect them and deliver them from different illnesses using the sacramentals of the church, using the prayer of the church, and by doing it, a lot of people daghantang makasay. Stst, ato ato ra na ha? Excited na mo? But before that, practice cares. Amen. Daghan keng salamat. Kinadaghan ng salamat. Ogwais sa payan. May gabi na tanan.